Mga ka-playpacks, ang akong i-vlog karon kay magseryoso ko kausa diri sa ako ang Facebook page o sa YouTube channel. Akong i-vlog karon kay kayong Bible verse na anak, kung ang pagtuon imong undangan sa dili madugay imong malimtan ang imong nahibaluan. Tinuod kay kaning learning or kahibalo continuously na siya dapat aron tuloy-tuloy. Example, usa ka taga-bukid na mag-uuma nya gusto mo eskwela. Pananglitan, example, eskwela kag refrigeration, nakaka-on ka, kabalo na ka mo wiring, kabalo na ka basag diagram, kabalo na ka mo ayo nya wala ka ka-OJT nya wala pa yung kakatrabaho. Ang imong nakakuna na sayang miuli kag bukid, nag-uma ka sa kadugay panahon, ang imong nakatunan sa eskwelahan nalimtan na nimo, di nakakabalo mo wiring, di nakakabalo mo ayo, di nakakabalo mo basag diagram, nalimtan nimo kay wala naman nimo magamit. Imbis kay mag-OJT ka para makatrabaho sa sunod, hinguli ka sa bukid, nag-uma na lang kay walay kwarta. Pagkahuman, gusto na po kayo eskwela welding, kabalo na ka mo welding, nakaka-on ka, naka-OJT ka. Pagkahuman, wala ka madawat og trabaho, ang imong kahibalo malimtan gyud na nimo. Imbis kay magtrabaho kag welder, hinguli na lang kas bukid, nag-uma na lang ka. Ang imong nakatunan sa eskwelahan nalimtan na pud nimo, kay wala man magamit. Ya pagkahuman, nag-eskwela na po kag electrical, nakaka-on ka, kabao na ka mo wiring, kabalo na ka mo install. Wala ka ka-OJT, wala ka katrabaho kay naabtan og pandemic. Hinguli ka sa bukid aron makalikay sa virus, nag-uma na lang ka. Ang imong nakatunan sa electrical nalimtan na gyud nimo, dili na po ka kamao kay wala nimo magamit. Tinuod gyud din giingon sa Biblia nga anak, kung ang imong pagtuon imong undangan sa dili madugay imong malimtan imong nahibaluan. Kay nag-eskwela ka nya at the end of the day muuli ra kag bukid kay mag-uma na lang. So mao ni example, naka-eskwela tuod ka nya wala nimo nagamit, nakalimtan na lang. Ay mga ka-playpack, situational man gud eh. Nanglitan no, eskwela kag refrigeration, naka-on ka nya sa kagustuhan nimo nga magamit imong kahibalo, asa man tong rep nga wala may rep ayuhon, walay aircon nga ayuhonon nya unsa may ayuhon, electric fan, di wala gyapon magamit unless na lang kursunada nya. Welding ka, gusto ka makakat-on nya wala kay welding rod, wala kay pothaw, ya cut-on, useless sa gihapon nya. Sa electrical, wala kay himan,
Unsa ang pagkakat-on nimo wala kay himan, dili kompleto, kulang-kulang. Unya, di pa gyud ka magbasa-basa. At least lang mao na nga ang imong nakat-onan imo rang malimtan. Kay iundang naman kas pagtuon. Wala man ka maning kamot. So mao nay resulta kung maundang ang imuhang pagtuon. Mga ka-prepacks, introduce na ko ninyo ang kanibitang kaalam kaning kuan ba pocket pocketbook ni siya pero biblical kaning ang title ali kaalam-alang sa kinabuhi. Pwede ninyo siya ma-order sa Lazada or sa Shopee. Ang Dre sa Loyo, hawa. Tanawa ninyo, Dre sa Loyo. Ang basahon dere, free packet New Testament available in Bicol, Cebuano, English, Hiligaynon, Ibanag, Ilocano, Pampango, Pangasinan, Tagalog, Eastern Waray, Northern Waray, Standard Waray. We deliver to your employees through your company. Nabo siya contact details. Sponsored by The Generics Pharmacy, Robinson's Retail. So maura to mga ka-prepacks. Naot nga namoy nakatunan adto. Thank you.